Martes ditoy. SF. Dati pangal daw tayo ang sarsyado. Ang sarsyado ni Ikit. Dati nalapad na sila. Salamat apo. Bindisyon ang dagiti nga taraon. Salamat kadagitoy nga parabor mo. Yeshua HaMashiach, their Son. Christ Emmanuel, wonderful counselor. Amen. Imbag na bigat tayo manan, mga ikit, mga mudra ng Pilipinas, mga Ilocanos. Pinagluluto ako manan kay pangal daw dato yan. Ang sarsyado tayo ti sida. Yan. Kan tayo ti sibuyas, kamatis, laya, bawang. Sada ito magkanon ti basti na sinamunan. Nga pada kita may spice. Pangpaimas. Salamat apo, bindisyonan. Dagito nga taraon, nga parabor mo manan. Kan na kami ti strength, tinaldaw-aldaw. Salamat apo, Yeshua HaMashiach, Christ Emmanuel, wonderful counselor. Thank you. Amen. December 21 ditoy. Martes. Naglamag ti panawan. Agar arbispay. Ay ako. Nakalamlamiis. Winter nga minen. Apo nga man nakabalin. Salamat tinaldaw-aldaw nga asi. Nga idod mo ka na kami apo. Madaydayaw ka ngagnanayon. El Elyon. Most High God. Kakaasyan na kami apo Diyos. Yeshua HaMashiach. Christ your Son. Emmanuel. Wonderful counselor. Salamat apo. Amen. Nagpigsa na kita alon. Ay, sarap na. Tarzan na. Kapag kami man ang kanon nagbiro konti kwan. Yung brother beer ko na yan. Ti sa Piniwilay nga panglamag. Ito naglamiis mo kami. Ay na. Apo. Ano na tama tipog na pag napatigit di baybay na. Nagdadakol ti waves ti baybay niya. Ay, bukas yan na kami. Naka-off dati lakay niya. Say hi lakay. Nagpintas pa ti kulay na dati ata sweater mo ah. Pambaro na rin sa pala natin. Nagpintas nga rin ti kulay na. Pinilik na rin yung awang ng akulo. Yeah. Pagkanog sa apple ti panglamot na nga sa pain. Salamat apo Diyos nga dahi ti langit almighty God. Aywanan na kami apo. Di pinagdra-drive na ni Cordapia. Man nakabalin na Diyos. Give her sound mind. Yeshua HaMashiach, Christ your Son. Emmanuel, wonderful counselor. Amen. Sa bagay na. Hindi ko mag-tingin-tingin ko. Nakakombosak na lang yun eh. 2,500 sa ano. Diyan taman. Kaya nga Rodan, kumita kita. Cute ah, you're cute. Apanda ka nagbuyat Spider-Man na tinubing. Naka-costume na ba yun eh. Kanya-kanyang gimmick nga ron. Tanda gitubing nga pa nagbuyat Spider-Man. Dati banyuda nga pang babae ka na yung manok matisayin. Ay, ay, ay. Women, kuna na. Tapos ladies, kuna na manok. Nagawid kami ta awan mo ti size na piman. Panay mga large ka na.
Gadi size na ko medium. Kasapin na. Kana magkati lawlaw-lawlaw. Nagtutudo pa ako naglamag. Malis kami manon ate sa bali nga kuan. Sa bali nga mall. Ika anak kak na meet me ditoy. Ni Jong. Nakita da kini Willie. Ang blab na aga mo ka. Ha? Oo. Nya nagkapi kayo, nalpasan. Yeah. Tinirwar ni Kordapia niya. Umininom niya, titi. Ampay nga minom ta, ay niya, ampay nga imunag ta kwa ngamen. Dapat inumun na jirwar. Good, hanggang mo mabaling nga, di ka nga agmas. Madamdaman ito nga inumunin, Kordapia. Okay. Apa yan, nga rudan? Okay. Awan, diya ka mau, no, go work.